ang gisulti ni Hesus, ningon gid siya, ayaw kamo kaguol, lingi ay mong tupad. Inawa kay kaguol karon. Dato pa kung kita di ay magsige tag simba og tinuod tang nagtuos Ginoo, ang una gyud nga mawa kinig yung kaguol. Ambot sa nangapildi sa eleksyon, wa baka sila maguol. Ato lang yang ikon. Og nagsalig sila sa Ginoo, awagid sila kaguol. Sa mga tao rong daghag utang, sama nato dinhi sa parokya na sa teda kong utang, wa ka ta maguol. Wa mo maguol nga atong slat, wa pa mahurot. Mura ra mamugwa, ako may naguol noon ani. Di kita angay maguol. Unya unsa may buhaton, matud pa ni Hesus, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa unang pagbasa, gisaysay dinhi nga ang Dios mituman sa iyang saad sumala sa gipahibalo sa mga propeta. Pero ang mga tao nga nagsigig balik-balik og basa og nagtuon gyud sa gisaad sa mga propeta nga mao mga Hudiyo, wa sila makasabot og wa sila makaila pag-abot na sa Ginoo nga mao'y ilang gisigihag paabot. Ang ila hinong gibuhat, ilang gisalikway, ilang gipaantos og ilang gipatay. Pero sa ilang gibuhat nga ingon ani tungod sa kasina, tungod sa kasuko, matud pa ni San Pablo, ila hinoong natuman ang kasulatan. Kay unsa may nabutang sa kasulatan nga ang Mesiyas kinahanglan gyud isalikway, kinahanglan paantuson o patyon. Sa ato pa di ay ang panghitabo nining kalibutan gilatid na sa Ginoo. Pero para sa mga tao nga dili kasabot, mo na nga maguol ta or masuko ta or mabalaka ta. Pero kamao lang gitang mudawat nya naa gitay tinuod nga pagtuos Ginoo, mawa gining kaguol. Sama pananglitan, moingon ka nga dako kog utang. Nya unsa may kamatuoran sa kinabuhi? Unsa may kamatuoran? Nga anytime mamatay ra gyud ka. Di ba? Hilingay mong tupad. Na unsay mahitabo sa utang og mamatay na ka, impas ang haki sa imong paninglan. Unya kay wa pa man sad ka mamatay. Nga maunang uban maghikog na lang kay aron kunuhay ini ka matay, impas ang utang, maghikog, di gyapon na siya mao kay do naman say kamatuoran nga gisulti si Hesus, sa balay sa akong amahan adunay daghang lawak ug moadto ko didto aron mag-andam og dapit para ninyo. Tanawa ha, dili di ay ang kamatayon mo'y makaimpas sa utang, kana di ay maadto tas langit. Anha maimpas ang utang kay mahimo naman ta didtong malipayon, wa na may utang didto. Nya niingon dayon ang Ginoo, niingon dayon ang iya mga tinun-an, o diya, unsao mo na mo pag-adto dito, nga wa mo may katultol anang lugar. Giingnan din ni Hesus, ako mao ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Ang pasabot di ay, ang makaimpas sa atong utang, ug makahatag nato og kalinaw ug kalipay, mao si Hesus. Nya kinsa man si Hesus, matud pa niya, ako ang kinabuhi, og ang kamatuoran, og ang dalan. Sa ato pa, siya may dalan, subayo nato ang iyang kabubuton. Maminaw ta niya, niya musubay. Niya kamatuoran man, magpuyo ta sa kamatuoran. Isulti lang og unsay tinuod.
Nanglitan mo, abot ng maningil ni mo, ingon din siya nga, ingon man kang mauni, nya, wa man lagi ni mo natuman. Ay, isulti gid ang kamatuoran. Ay, ayaw pagbakak-bakak. Nya, moingon din siya ni mo, animal man day ka, may pagpatyon ti ka. Aw, dawaton sa nimo ang kamatuoran. Inigpatay niya nimo unsa may mahitabo, wa man ka magpakamatay, ika may gipatay niya kay lagot kay siya nimo, nitugan man kas tinuod, unsa may mahitabo? Nabayra na nimo ang imong utang. Kay mo man to iyang gibuhat sa to pa mao to'y bayad sa utang. Tanawa unsay nahitabo? Dako kay tag-utang sa Ginoo. Gani ang silot sa atong utang mao ang impierno. Kinsa may nibayad? Hoy, tubag. Kinsay nibayad? Wa mo kay baw? Si Jesus, siya'y nagpakamatay para mabayran ang atong utang nga dili na gid nato mabayran tungod sa kadako. Kay ang atong utang mao ang pagsukol sa Dios, ang pagsupak niya. Di na kita kabalik ngadto sa langit. Nya aron mabayran ning maong utang, ang tagalangit nga mao si Hesus mao'y nagpakatao ug nagpakamatay kay ang bayad aning utanga mao ra gyud ang kamatayon sa tao. Mao nang nabayran ang utang. Ang Pilipinas at kuno karon dako na kay utang, 16.6 trillion ang akong nahibaw-an. Ambot wa pa baka mo increase. Na kung akong i-divide sa 120 million ka Filipinos apils gagmayng bata, mag-average tag-share o tag 140,000 kapin ang atong matag-usa. Kabayad tani dili? Di kita kabayad. Kita ba? Lingay mong tupad, ingna na kay 140,000 diya. Wa man gani mo'y 100 para ipalit og slot. Kana na ba noong 140,000 pero pamalit sad mog slot oy kay nadaghan per tag slot dire. Napay 23,900 sa atong GHDP. Tag 100 pesos ra gini. Ana. Nya unsaon man nato aron mabayran ang utang? Kinahanglan duna gyoy magpakamatay para sa Pilipinas. O kinsa may angayang magpakamatay sama ni Hesus, siya man maoy ni-claim nga siya maoy atong pangulo, siya nagpakamatay. So kinisang ni-claim nato nga mga leader sa atong nasod, dapat sila gyoy magpakamatay. Atong hangyoon gikas presidente hangtod sa barangay konsehal, pagpakamatay mo para sa atong nasod. Masulbad gining atong utang. Ug usao man nila pagpakamatay sama ni Hesus ang iyang gibuhat, iyang gibuntog ang sala. Kining sala sa graft and corruption. Buntugan ni ninyo mga government officials. Dako kay tag makuha ana basta mawala ng graft and corruption. Matod pa sa kisa to'y compute nga politician during campaign sa ato kunong national budget o sa atong national income, ang iya anang bana-bana doon naman sa siya gibasihan sa iyang study na akunos mga around 30% ang napunta ngadto sa graft and corruption. 30%. Sa ato pa kung mag-income tag 4 billion pila man nato 4 trillion average na tong income kunos nasod 4 trillion kada tuig. I-times nimo 30%, pila man tay atong savings kada tuig ug di lang gyud mapunta sa graft and corruption. Pila man na? Mga 1.2 trillion. Sakto ba? 30% ba sa 4 trillion?
mga 1.2 trillion. Sa ato pa kada unta tuig, ug wa lang gi-graft ang corruption, kanang atong income makashare na siya og makahinay-hinay nagbayad og labing minus 1 trillion kada tuig. Nya nga ato na lang budgeton kadto na lang na katong pila naman na 1 trillion. Ang 3 trillion na lang mo'y atong budgeton para sa atong national budget. Di na ta mangutang. Nya sa ato sa kuno mga proyekto kanang atong national budget, matod pa ato niyang politisyana, nakadaog ra ba na ron, 30% pud ana gipatong sa national budget para nasad kuno na gyapon sa graft and corruption. O desrato pa, og kuhaon na nato, mag national budget man tag 6 trillion, pila may 30% ana. Wag gyapon mo kibaw. Mga 2 ba? Sakto ba? O 1.8 trillion mauna siya ay dili magamit sa atong project. So ang ato ra gid untang budgetanan kana ra gid untang mga 4.2 trillion. Unya kun why graft and corruption mo income man taog 4 kapin trillion, di ang ato ding income sakto ra gid unta nga iigo sa atong panginahanglan sa nasod, basta dili lang ibutang. Kana kung tinuod na ha, kamo na lay compute mga economist, kay ako ra nang gibana-bana. Mao na dako kayo kana lang na patyon lang na siya graft and corruption, dako na kay na siya og ikatabang. Ikaduha, patyon kining drugas. Ang drugas dako kay nahatag og kadaot, kay ang tao nga maigo sa drugas dili na gyud productive. Di na siya productive ba? Wa na siya output. Nya kana sang gasigig pamaligya anang drugas, gadagmal sa output sa atong katawhan. Og patyo na kanang maong drugs syndicate. Ug ang atong tanan nga government officials magkahiusa sa pagpatay ana, dako kay nag-savings sa atong nasod. Ikatulo, kaning smuggling. Smuggling ba? Smuggled goods. Dagko sa kaina og kadaot nga nahatag sa atong nasod. Ikaupat, para nako, kaning atong insurgency. Sunan ka na mga insurgents nga pabuto ng atong mga project diha, ang mga infrastructure project, babagan kay pangayuan nila people's tax, og di mo sugot pamatyon, sunogon ang mga equipments, kadagko anag mga damages niya, og ato na sa nang patyon ang maong kalihukan. Kaning upat og mao ni mawa ang atong nasod mabuhi. Ana mo nay akong gamay nga gihuna-huna. Nakaron unsa mo na pag-apply sa atong kaugalingon, wa di tay graft and corruption. Matag usa naaasad ta, alapat yan na. Wa di tay pagka-materialistic kanang gusto gitag kwarta, naaasad na, patiasad na. Wa di ta mo apil-apil anang smuggled na, gusto kita ng mga barato, smuggled ba na? Ala, ato sa nang patyon. Nyawade ta ng pagkamasinupakon, kanang gusto kita nga kita masunod, naasad, patiasad na. Sige, lingay mong tupad. Ingnaon, pila kabuk imong patyonon karon. Na pila kabuk imong patyonon. So, mauna karon ato gining pamalandungan kay kana ganing ang kaugalingon nato, ug mauna gani atong sundon mamatay ang katilingban. Pero kung ang atong kaugalingon atong patyon kanang gitawag ni Kristo og
self-denial mo asinso ang katilingban. Nya inig asinso sa katilingban, maapil man ta pagka-benepisyo. Sa ato pa atong palambuon ang katilingban aron maapil tang tanan. Dili kay palambuon ako akong kaugalingon, bahala na mo dihang uban, kanya-kanya taog kayod. Di na mao nga prinsipyo. Mao na si Kristo ningon siya, ako ang dalan. Pasabot, the community. Kay ang lawas ni Kristo mauman ang simbahan, ang community. Let us be community-centered, church-centered. O tan-aw nako, maugid na ang pangandoy sa simbahan karon. Kanilang atong gitawag og pilgrims of hope. Pasabot, magpanaw ta nga mag-usa, synodality, pilgrims of hope. Mag-usa ta. Ilain na sang lingi sa imong tupad. Ing na makikuyog ka nako. Na gusto ka magkuyog ta. Iglingi nimo dito sa inyong balay. Dako kayo kag lugar sa inyong nataran, kutob sa inyong koral, unya inyong silingan, gamay kay agianan, unsa may imong buhaton aron magkakuyog mo. Imong iatras ang imong koral para maarang-arang ang ilang agianan. Tan-aw nimo dito ang agianan, imong giparkingan sa imong sakyanan, imo na nang giangkon kana nga area nya. Ang imong silingan dili na kayo kaagi kay lagi imong giparkingan, unsa may imong buhaton. Saman, balhina ang parkinganan nimo, igawas dito sa daan. Nya mayon ka, padir, wa gyud kabutangan. Dito sa layo-layo, dito sa unahan, pangita dito. Dito na iparking, maglakaw lang ka padong sa inyo. Kana mga 1 kilometro nimong lakaw, okay pa man kay na. Ma-exercise pa ka. Unya, di pa ma sige na hasol ang inyong palibot. Nga naman, nahimo naman kang community-centered. Mas may pag ako'y maglakaw layo, kaysa ang akong silingan, mo'y maglisod na hinog-agi, tungod kay akong ilog kining public place, ang karsada. Mao na siya mga igsoon ang gitawag og dying, pagpakamatay. Katapusan na lang ning lingi. Ang di mo lingi, patyonon. Ing na andam na kong magpakamatay para nimo. Ing na kano imong tupad. Ing na andam na koron nga magpakamatay para nimo. Nindo tano. Nya andam na mong magpakamatay para sa atong slat. Andam na dili. Mura magsuko kay mugtingog, sige lang undang. Sa atong unang pagbasa, naghisgot dinhi nga ang mga katawhan nga nagsunod sa Ginoo gidumtan sa mga kadagkuan sa kalibutan. Makapangutana tingali ta, nganong dumtan man ang mga tao nga nagsunod sa Ginoo sa kalibutan. Lingi ay mong tupad ing nganong dumtan man. Mga buutan man kaayo ang magsunod sa Ginoo, di ba? Maingon kita kanang Diyos nun nga tao, di gina mamakak, dili magbugal-bugal, dili mangaway, kanunay nagbuhat og maayo. Pero nganong dumtan man? Mao nay nahitabo sa mga apostoles. Ningon diri, nganong nasuko man ang dili Hudiyo, ug nganong naglaraw man ang katawhan og mga butang nga way kapuslanan. Nangandam ang mga hari sa yuta ug ang mga pangulo nagtigom batok sa Ginoo ug sa iyang
Mesiyas o sa iyang sinugo. Ngunang kamatuoran din sa kalibutan, basta magsunod tas Ginoo, makontra gid nato ang kalibutan. Kaya ang kalibutan manggo dinhi ang gipasabot the human nature. Kanibang atong kinaiyang tawhanon. Kontra gid na siya sa Espiritu Santo. Gisulti sa na ni San Pablo sa iyang sulat ngadto sa taga Galacia, mantingali to, chapter 5, nga niingon siya, sulod ka nato kanunay nag-away ang Espiritu Santo o ang tawhanong kinaiya, the human nature. Unsa may kinaiya gid sa tawhanong kinaiya, hadlok masakitan. Kuang kinaiya gid na. Suwayo, ayaw pabantayan ang imong tupad niya, kusiag kalit. Di ba muigking gina? Usam ka. Mahadlok kita ng sakit o kasakit. Not nature gina nato. Niya unsa man say nature sa Ginoo o sa mga taong Diyos nun. Unsa man yang nature? Magpuyo subay sa kamatuoran. Unya kay ang kamatuoran sakit man na, kasagaran sakit man na dawaton sa tao. Lingyay mong tupad. Ing nawa kasakiti ang imong naong. Ing na ba? Ing na okay ra kas imong naong. Oy, daghan kay karon magsigi gastog kwarta para usbon lang yung ilang naong. Kana kamatuoran man na ang imong naong. Kana bitang inigmata nimo nga wa pa kay hilamos, mo nay kamatuoran. Pero inighuman na nimo kaligo nya ning tan-aw na kag maisamin daghan na kay kagirotoki nya una din kamulakaw, di na tinuod. Imo na nanggi tabun-tabunan ang mga kamatuoran. Kinsa ninyo dinhi ang nagpuyo gyud kamatuoran sa imong naong ta sa ngamot. Tininood yun. Gikas buhok, kutob las liog usa. Kutob lang sa liog. Ngalang tinuod gitanan ba? Wa gigi. Oy, daghan kayong sakitan na. Gabi dia gasumba sila. Sumba. Nindot kay tan-aon. Mga siksi kayo kasagaran. Ambot, tinuod ba katong ilang kasiksi? Basta nindot kay sila tanahon, kadiyot ra kay ko dito nito, kuha ko ni Dugay, kay makakita mo sa tagdili kayo, mayong tanahon. Mugawas man sang atong human nature. O nang ganahan kay tana, kana bang nindot yung kay tatanahon ba? Kana bang ang tao magsigig yung daig nato, pero dili ba yan na mo'y kamatuoran? Kanang sigihan kag daig? Di oy. Kay ang kamatuoran sa atong kinabuhi daghan gid tag mga bati. Daghan tag bati. Nya sigihan na natong tabon hantud mas stress na lang hinuunta. Mao na ang gitawag og pagpamakak. Mamakak na ta ba? Kinsa man roy gapuyo sa kamatuoran, Team Marcos o Team Duterte? Kung mamili tag mga kandidato, pilion na natong kamaong mupuyo sa kamatuoran. Kana bang mupuyo ug mo atubang sa kamatuoran? Pareha ng 20 ang kilo sa bugas. Kamatuoran ba na? Karon? Kamatuoran na o dili? Di kamo na lang anay hunahuna. Atubangon na to og pila gi kilos bugas karon. Kasi gato lang ng waksing-waksingan. Himo-himo na tong 20. Nya di gid na tinuod. Maubitang sa Visayas ra ang target. Kay dili pwedeng i-implement sa whole country. Kay dili siya kamatuoran. Nganong ipamugos man nato nga di man di tinuod. Para unsa man. Puyi ang kamatuoran. Og tag 80 na girong kilos bugas or 60 ba. Atubangon ta na aron anha ta diha manukad. Unsao nato dili kay atong waksing-waksingan nga
Mag-declare ta og 20 ang kilo, pero dili sad mahurot ang tibuok nasod. Ngano man di ay 20 ras Visayas, nya 60, 80 dito Luzon, nya sa Mindanao lain na sag presyo, pulos raman ta mga Pilipinos. Ano ba? Mao bitang niingon ko pakpakan natong kumilik tungod kay ning agree na sila nga ang counting machine sa kada presinto dili i-connect sa internet before, during, and after sa iyang counting. Nindot na siya. Kay matod pas mga expert aning IT, basta connected sa internet, ang mga hackers nga mga maayo kay ana ilara ng usbon ang resulta. At least sa presinto level, precinct level, mugawas ang kamatuoran nga naa diha gikan sa namutar nagi-feed anang maong machine. Mao nay theory sa mga expert sa IT og ni-agree na ana ang kumilik. Congratulations. Kay dihas presinto mugawas ang tinuod. Posible ba in terms of counting votes? Nya inig-feed na ana ngadto sa internet nga mo connect na ngadto sa provincial o national level, posibleng naa na dihang mga hackers. At least, ang katong precinct level, mauna to'y mo fact check kung ang national level nga counting consistent pa ba sa precinct level. At least lang na ay check and balance. Muriak man gitong mga kandidato nga mulahi ang resulta sa presinto, lahi ang sa national. Kini siya gitawag ni og kamatuoran, pagpangita sa kamatuoran. Nya sakit man na usahay kung pananglitan deron masiruhan gid ang tanang kandidato nga dias Duterte, madayon ginang 12-0, kasakit ana dawaton sa mga Duterte nga side. Di ba? Pero kung kamatuoran, mao ginay tinuod nga gipili sa kinabag-an nga mga Filipinos, bisag sakit dawaton gyud. Unya ron kung simbako ang Marcos ad nga team mo'y masiruhan, nga mga Duterte mo'y mugawas, kasakit ana dawaton sa mga Marcos nga team. Di ba? Pero kung maunay kamatuoran, atong dawaton ug maunay gipili sa atong democratic way of expressing our decision during election. Dawaton. Unya kon ang kamatuoran, wa pa gyud mahurot atong slot para sa pista. Napa may 37,000 nga wap amahalin tag 100 pesos unsaon man ni Ronato na karon namang Sabado atong pista. Kamatuoran man na milingi ay imong tupad ingna unsa may imong ikatabang ana ingna mulingiw-lingiw lang mo kamatuoran man na mao na unsa may buhaton ni Padre Siano, sige ra jud kog sulting naay panginahanglan. Gahapon bitaw niingon ko kining atong microphone, kining gigamit bang microphone, nahog ni extra nato nga expenses kay nikalit mag-back down tong karaang microphone. Kalit man lang to siya, di na mo klaro ang tingog. Mao nang nipalita ni nya 23,000 man akong gi-announce gahapon pagka alas 9 o alas 11 nga misa. Nya naa ko no dito ni Dool Dayos opisina nga ako lay angkon anang 23,000. Atong pakpakan. Pero iya pa ko tong i-deposit sa atong bank account. Simbak kog dili musod. Ato lang sang i-announce og balik ha. Mahibawaan man ni karong Miyerkules kung nisod ba kay karon dili pa man to makita. Ugma pa man ang makita nato sa atong online nga banking. Tanaw nato musod ba. Kanang mga inaana ba ang kamatuoran nindot dawaton kung favorable
nato. Pero kung ang kamatuoran magpakita, sama ni akong giingon, ang atong slot para sa pista, 37,000 pa ang wapamahalin, tag 100 pesos ra ni siya. Sakit para sa nako nga mao'y nagdaaning maong kalihokan sa simbahan, isip inyong parish priest, sakit-sakit sad ni para nako. Nya kung daghan ang mo dawat sa kamatuoran, sama nako mudawat. Nya pila gud ni ang akong subscriber sa atong YouTube? Pila naman? 247,000 ang subscriber nako sa YouTube. Unya ibutang lang nato 10% ana maminaw sa akong kaning mga humili kada adlaw. 10%. Pila may 10% sa 247,000? Di mo kakuan. 10% sa 247,000? Oh, naas mga 24,000. Di ba? Oh, sige, 24,000. Unya, kada usa na mupalit og usa ka slot, 100 pesos. Pila na may madawat nato ikaugma? Na. Di man mo ka mo kwenta sa diyan. Tag 100 slot, 24,000 ka slots. Unya kay 37 man, pila naman lay mahibilin? 13 na lang ka slots, 13,000. Unya inig pista pohon, ikamayo 3, mamalit na sad ang 10% og kuan, tagsa ka slot. Na kaduha pila ra ng 100 in 1 week, di ka kapalit og kaduha, kapalit oy. Unya kon 50% sa 247,000 mo palit, pila may 50% sa 247? Di gyapon mo ka mo kwenta. Katunga ana ba? Katunga ba 247? Di mga 100 pila man na? 120? Ang mga 120 kapin 1,000. Unyag mamalit na karong adlaw. Di 120 ka slots, 1,000 atong madawat nya. 37 ra may atong gikinahanglan, 1,000. Oh, ana. Magtaghoy-taghoy nas Padersiano. Kinsa man di ay ning guided by the Holy Spirit, gitawag ni Kristo og kana bang tao nga natao pag-usab, born again. Mao ba ni gigamit sa atong mga kaigsuonan nga naagagamit anang kuan. Pero ang tinuod di ay nga born again, matod pa ni Kristo, kana bang mura na kag hangin. Hangin ba nga bisag asa ka padong libre ka, pasabot na ay freedom. Kanang tao bang na ay freedom, na ay kagawasan. Ano bang di ka mahadlok, muatubang sa kamatuoran, gawas nun tang muatubang sa kamatuoran. Mao na siya na ay gigaydan sa Holy Spirit. Mao nang niingon diri, bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Kay magsalig na tas Ginoo, dili na ta mahadlok bisan pagpatyon ta. Free ka, free nga mabuhat. Karon na sila dialogue diha, nag-debate ang mainstream media representatives. Dito TV5 man siguro to ang nag-host ato, ang mga vloggers kana mga prominent vloggers nato nga naa sa social media og ang mainstream media nga mga agents, lali sila. Ang ilang contention, kinsa man gyud ang angayang tuhuan, ang mga vloggers o ang naas mainstream media. Unsam audi, ang social media, influencers o ang mainstream media nga mga writers. Kinsa may maing tuhuan. Ang
saktong tubag tingali kadtong nagsultis tinuod. Ang sunod sang pangutana, kinsa may nagsultis tinuod? Hilingay mong tupad. Unsa may timailhan nga nagsulti na siya tinuod? Ang kamatuoran sa atong sitwasyon, daghang tao ang muuyon. Niya kay na naman tay kanang gitawag og mga Google, Wi-Fi, kanon sa Wi-Fi, kanang Facebook, kanang Instagram, kanang mga YouTube, mailhan dayon na nato sa mga comments. Anhas comments ba? Reaction sa public. Kung musulti ka karon og sayop, ang public mo react dayon na negatively. Unyag musulti gani kag kamatuoran, ang public mo react positively. Mo na nakanindot karon. Kay naa dayoy instant reaction ba? Inig-post pa lang nimo after mga 1 minute nanay reaction. After 1 hour gi-post ng imong naong nya ing nagwapa gyud kay ko. Ako gyud mo'y ideal beauty. Nawa, di ba inig dangtag mga 1 minute. Kay bawa nakas reaction. Ing kadi man sa nakasaligan ang reaction, Father, kay naa man say mo react nga antay lagid siya nimo. Oh, sige lang. Kay mga bot man gid tong tanan, basta i-public lang na nimo. Manood man gid tong ubang mga reactions. Maila na mangi positive na negative, pero ang kinadaghanan mao gyud na siya atong makita. Ikaduhang kamatuoran, ang nagsulti niini sa kamatuoran dili mahadlok nga mobarog sa maong kamatuoran. Ang nagsulti ba, ang nagpadayag, dili siya mahadlok nga mobarog ni ana. Bisag kinsa pay mo atubang niya. Pero kaning nagsulting baka, mahadlok na. Usahay mag-usab-usab ng ilang statement. Ang ilang statement karon ikaugma, di na mao. Mag-usab-usab ba? Ang yes nila karon ikaugma, no di ay. Ang no nila karon ikaugma, yes di ay. Mao na sila ang mga dili. Ang dili magsultis tinuod kanabang sana mag-usab-usab pananglitan na ataroy daghan kaayo nga kusog kay mo komentaryo og mga kahiwian sa katilingban. Pero karon nga daghan kay kahiwian og daghan kay questionable nga mga panghitabo sa katilingban, nangamingaw ni sila. Wa sila i-comment. Murag ang ilang baba sealed. Nya sa una kusog kay sila mo comment nga bisan gani mag-away ang banag asawa, mo-apil sila comment. Pero karon nag-away na ang mga partido, daghan na kay mga issues legal, social, political, way tingog, financial, way tingog. Aka na magduda na taan ng mga tawhana nga motingog ra na sila kung favorable nila. Di gani sila kapabor ay nalagtingog kay madaota. Mao na sila ang gitawag og dili kamatuoran. Kaya di man sila free nga mosulti. Lingi ay mong tupad. Ing na free ra ka nga mopalit og slot. Ing na kano, ing na free ra. Daghan kay kag kahadlok, patay ka diha.